Nag-kiss na gift. Nag-kiss na gift. Ito sorry. Pastor Michael. Kani siya nag-gift mga igsoon. Grabe good na effort na ako ni. Grabe good na effort. So Pan lang, simple lang yun di kayo nag-gift. Wala man tayo pasigarbo no, hindi kalimutan, but God will provide yun sa tanan tuod. Shout out to din ako sa tanan na ni help. Sa tanan na nahimo ni nga gift, sa tanan na nanitabang, no? Especially sa dito sa Manila, kapag nagkakinsa ka. God bless you kaayo sa kinabuhi na nakuha naman nga item, pero kini siya na item, grabe yun ni ka. Surprise kayo ni. Surprise kayo ni. Uman mi, ikaw rin mag-open. So, sa imo guess mi, unsa man na siya? Cash. Unsa? Cash? Pasin sab. Cash siguro. When sabutan o shampoo. Cash kasabutan. 20K. Okay. Kasing gatas yun. Helmet. Gatas na sa ikaduha. O sa ikatulo. Kana siya, ang hint ana is grabe good na kagamit. Uy. Grabe kagamit. Sa gamit ka raw daw sa ato mag-asawa. Kanang mag-mindset na ganita na pampamilya. Uy, ay tanduay man. Hey, sponsor. Rice cooker. Luto-luto na sab siguro ini ay na. Tupperware. Time pahaman ang kuan John. Abrihanan John. Dire kini mi, laong mi, balhami, laong mi. Parcel ganun. Parcel ganun sila brad. Unsa? Box. Box. Sa box. Man mag-isi wa ini. Kung nga ini ba? Ano tong kuan? Gunting, may gunting. Ayan. Hamok na siya na item, hamok na siya diha kay siyempre. Uy. Umay muna ang pagkuha kana ala birahan nami. Pakita ayo bibi, ayo bibi. Kahamok ba? Unsa man na? Hangin mo. Una gamit. Oh, sangir ka doon. Oh, ano ka doon, pastora? Hangir. Nabate, hindi mo pag-ampo. Dami ka gawin din man na ba? Hangin. Ay na, madungay ba nila mga hangin sa pura kayo. Uy! Uy! Kaya mo na hangin! Uy! Lain mo na hangin! Kalain mo na hangin dyan, magandang hangin ka doon. Tama nakapalitin mo na. Balik sa bato. Pag-birthday mo. Uy! Ay, mag-ride yan. Hindi ba? Jacket. Makaabot naman sa gani dito sa kuhan ini. Sa Usamis. Usamis. Yan ang jacket yan. Nang Kuya Will ba siyang giga? Kuya Will bigyan ng jacket ko. Uy, daw na sa. Speaker. Uy, magamit na sa kuman. Low blood pa lang na. Wala siyang mystery box. Dapat ulahi ang hangin, no? Mystery parcel. 20,000 magamit dyan ko pa ng flavor. Wow. Balita na iya may gadog ka siya. Tagad pabati man. Kasabutan naman. Si Jari ang cash. Si Jess. Wow. Uy. Uy, headset ba na? Headset, rayeg. Apri, masura pa si Jen. Mas nangyari din. Ayan na, may lain. Uy. Uy, gadog. Wow. Ay, partner ba na diri, partner? Gusto ko doon. Pwede naman sa Johnny Pinda. Cash or kahon. Cash or kahon? Cash na siya sa kasabutan. Wow. At sa hangin. Bro. Kaya ako nakita sa phone, hanger na ako nakita. Ay, grabe. Tama ko dahil. So, pilang item na ni Market mi. 1, Basta Jari din. Unboxing. Uy, kana, murag murag baga na. Sita pa lang sa bawo. Taglukot ra, taglukot. White chance. Ajoke, giginhangin ako ng hanger. Dili labog kay hamok labunon. Waya na ini pag-asa ti, na-feel na na sa waya. Waya ma.
Ay, grabe. Nay, kay Girisilo. Aroy. Girisil. Nakakadiya sa ila yung. Unboxing. Kurang box daw, pero kung ano, iPhone. Opong box, iPhone sa layom. Puto ko din excitement do. Yan mo, di na ko ganahan mag-iupo. Aroy. Yay. Aroy. Eh, bagang puti mga din na box. Cash na ini. Agoy. Kas mga doon ato yung bayruhan. Adon. Ay, grabe. Nay, grabe. Kalapad ba doon na cellphone? Oy gadyo kas. Tan. Basa na bago ng sinugba. Bango na yan. Wow, thank you. Sa man eh. Ay, grabe. May charger ka doon? Nay, kalwa. Kaya out Uy, mo lami daw. ini kay. Isa ito na ni ko, belas kami. Mga pilang kain isa. Aroy. Android. Samtang nag-open si Xiaomi mo kasulti sa Tide. Sa Tide. Unsa ka puti ni nga sabon. Dapat ato lahi ang hangir na kayo amo may una na hubot. Thank you, Lord. So, naanay video diha, pwede nimo i-play. Uy! Ay, wala. Ito ka. Diri ibutangan ko. Ato dito ang tabutangang cash. Ano ba dyan? Baka mo sa video. Nasa video. Gabi ka thrilling. Wala akong katuod ba. May dapit. Kamera. Matuwad lagi ka. Ay, Greetings sa siya. Uy, ito dahi. On your 38th birthday, I hope na happy ka sa simple gift na pinapisi mo. Mali siya na pagkigamit ka ron. So, simple lang siya. Pwede kang mag-snapshot sa mga memories. Gamitin mo niya siya sa imong memories. So, mabanin mo ang mga coverage, mga videos. Simple lang kaayon siya nga phone, but memorable kaayo. So, brand new niya siya. And my memory verse for you is nasa Proverbs 16:3. Commit to the Lord Dugay naman na video. and He will establish your plans. So, mga na siya. Commit lang din nato tanan sa ginawa itong mga plans and obedient and grand. Once again, happy birthday to me. I love you. Murag mo itong pinaka-highlights ba? Happy birthday me. Thank you, da. Siyempre mag-kiss. Okay! So, uy, ako na makakita! Kaya mga kita. Outro mo naman, hindi siya nakakita. Okay, so, ay. So, may nagkilig! Ay. So, na-unboxing na natin mystery box na to. Okay? So, sa may sunod ka